Ngayong adlaw kanang ating isgutan dok sa tuang segment nga Dr. Bombo ang kining appendicitis. Unsa man ning sakita kining appendicitis, dok? Yes, may gag itis, no? Itis, pharyngitis, tonsillitis, meaning dunay ni inflamed or dunay na infected. So meaning ang infected ang organ nga gitawag natong appendix. Asa man ang appendix na ito makita, mo na siya o sana sa organ nga makaingon tag murag wa man ni gamito nga maghimo man sa Ginoo. But the thing here is it helps sa lymphoid system. Asa na makita nasa sa pinakatumoy nga parte sa large intestine sa atong right side. Kaya atong large intestine nag letter C maguna siya, no? Letter C. So naa ni siya sa right side sa tumoy. Sa tumoy na siya sa right side, tapos kung ma-inflame na siya, ma-infected na siya, kay masudlan o kasagaran gid ang hinungdan ni Budyon ang kanang hugaw sa tao nga moso dito sa kamay kay ngalungag sa appendix muna nga ma-inflame, muburot, mudako, muhubag o worse is mubuto, muna gitaw natog appendicitis. Kaya kung di mabantayan, kuyaw kayo mag-ruptured appendicitis na usahay mo na ikamatay sa mga tao. Kung di mabatyagan, di mabantayan na ruptured appendicitis na ito siya. So atong balikan dok unsay mga factor or mga hinungdan ngano ang usa ka tawo makasinati og appendicitis? Well, complex kay na siya nga pangutana, pero mato pa kasagaran gyud nga maka-appendicitis ta. Ako nangutana ko na pag sud ginagos medicine mo ko, doktor, tinuod ba na nga kanang bitaw pag kumangkunog kaon mo mudagan ka o mulampasok ka magkaon strenuous exercise makakos sa appendicitis no, wag na connection. So as I said, ang hugaw sa tao kanang gitawag nato fecal material makasudya sa gamay kang lungag nya kay kagaw man na daghang magay kagaw sa mo na hinungdan nga muriat ang appendix mo hubag. Okay, ikaduha pananglitan kini sang kun dunay mga kining sa binisya aning mga worms ba, mga bitok sa tao nga gamay kayo so na siya dito niya matrap din nakagawas mo na ma-source of infection mo na mohubag mo ma-inflame o mag-appendicitis mo na pinaka-common. So sa ato pa kanang giingon nga dugay malibang or magpungpugong sa iyang pagkalibang maka-cause ba na siya appendicitis? Indirectly dunay gamay nga research nga dapat yun nga regular gyud atong bowel movement, no, nga dili ta permi magconstipation. Kinahanglan na siya nga kung pwede everyday kita mo i-charge sa atong hugaw kay lagi kumukumpak na siya sa atong large intestine. Ang pagpundo diha mo gahi na there is a point kay hibaw ta nga kanang naa sa large intestine puro nabiya na mga hugaw nga material nga itsapuira na kay wala gamitas lawas plus kagaw is number one there. So there's a possibility maka-squeeze out, maka-escapar ang kagaw nga tupad biya na dito dayon ang appendix muna nga it can trigger also. Pero dili kayo na ignore nato kini 1 to 10 nato mga 0.5% na siya nga hinungdan. Kanang unsay mga symptoms nga mga makaingon ta nga kinitawhanan ani siya appendicitis kanang sakit naman ni iyang tiyan? Importante ka na po dyan kay ang ato sang timanan nga 40% ra sa mga tao nga nag-appendicitis ang classical ang simptomas. Meaning classical meaning mao gina siya, no, pag ingon nimo nga dok sa ano mo nimo makaingon ang doktor 80% appendicitis ni. So number one is inigsugod na po dun na atay sakit sa atong tiyan tupad yun sa atong pusod. Okay? Number one na siya nga magpailap-ilap o niya mahimong permanente. Pagka later on gikan diri sa tilwa gid sa atong tiyan dool sa atong pusod manaog na siya padung sa right side. Okay? Classical kay na siya manaog na sa right side. Muna ipa-explain na sa doktor kung asang kasugod ang sakit sa tiyan, nanaog diri sa right side, and then naami mga teknik nga among buhaton. Like among i-press ang among kamot. Inig-press na mo, inigtangtang na mo sa among gi-press sa kamot, mukalit og sakit. Okay? Usa na siya. And then among hikapon ang left side kay naraman sa middle or right side ang sakit, inig-press na mo sa left side, inigtangtang na mo sa kamot, musakit to sa samot. Ikatulo paubho na mo nga paubho na mo musakit og samot ang iyang tiyan. Ikaapat ipabitay na mo ang kining right side nga paa. Pabitay, so mabitad tong muscle nga gitaw na magsuwas muscle ni kabitad doon na daan ara man ni connection nga to
grabe ang sakit ana. So makaingon ti presumably appendicitis ni. So muna we will go into na aside from sintomas, sige badi sa pasyente, physical exam adto ninta sa laboratory. So pananglitan ang usa ka tawo makasinati so sama sa mga gisulti ato nga mga simptomas magpa-laboratory dayon siya. Ipatan-aw gis doktor. Unsa may kwaon sa iya dugo, unsa may kwaon? Dugo. Kay may bawaan niya kung grabe ba kayo ang infeksyon, grabe ang WBC. No? Ikaduha, kung to sa hospital, nagpa-tick up, X-ray, o ultrasound, o CT scan. With all these four, 99.9% di na mapalpak ang diagnosis sa doktor. Okay. O pananglitan makabuto ang appendix, sakto ba dok? Ang appendix sa yang soul, sa yang tiyan, nabay tendency mamatay ang pasyente. Yes. Kuyaw kay na siya. Kay number one, imagine na nato niya, kay ingon ani manggidak ko ng atong appendix, no? Pinakagamay nga tudlo, ingon ani na siya. So, nihubag, nahimong times 2 ni times 3. Unya, nagtuong pasyente nga panuhot ra ni siya, or UTI baka ni, kidney problem man ni, ako lang ni butang ako, inom lang ini tubig, fatty liver. So, without this knowledge, nga nibuto. Ang resulta, it will lead to abscess. Hindi ka mang atis, mag-peritonitis, meaning ang tibok ni mong tiyan ma-infected. Kay puro man to kagaw. So, sakit na imong tiyan, di ka nang mura na og gahit na kay imong tiyan, muna kita na mong acute abdomen, nya wa pagyapon ma-diagnose ang resulta, it will lead to sepsis. Muna pinakakuyaw ang sepsis, meaning ang kagaw ni kuyog sa dugo ni saka tibok lawas. Muna ni pinakalisod kay most of the time di na ni magapan sa antibiotic, di na maapas sa antibiotic. So it can lead to kanang gitaw na multiple organ system failure. Panalitan dok kanang sayon niya na bandayan ang mga simptomas. Nagpa-laboratory siya, nasuta na doon na siya ay kanini ang medicine test. Madapan na tablitas. Well, depende sa doktor. Kana ay mga doktor nga tan-aw nila nga murag non-specific niya murag labi na kung ultrasound, CT scan, wa pa man kay mo hubag no. Manibog-bag lamay. So why na lang antibiotic? No, massive nga antibiotic gyud. Pwede i-dextrose na siya kung di magani pinagi sa pag-inom. Nya nakita sa doktor nga ni kuan man ni kuyos atol ni padayon antibiotic. Pero most of the time, I should say more than 90% sa mga doktor ilabi na surgeon, doktor nga pag ting-opera, the ultimate solution good is surgery. What's may function anang appendix sa tutian? Well, gidabatihan pa na. Adunay uban na ingon nga, uy, na lymphoid system na siya, meaning mutabang na siya og panalipod, mutabang na siya og produce og mga army para manalipod sa tong lawas. Pero para nako most makaingon ta kung i-1 to 10 na to, makaingon ta nga 7% wa gyud gamit ang appendix. Mao ba? Wa gyud gamit. Muna nga pwede ra kung pwede pa lang nga pwede pa lang i-routine nato nga di pa lang kung pwede pa lang kuuton na sa atong tudlo. Inig ka tao nimo putlo na lang ang appendix para di jud ka mag-appendicitis tibok kinabuhi. But the thing is sa Pilipinas biya according to research mga 3 to 5% sa mga tao nagka-appendicitis. Yung na ilabi na sa kato as we said, kato madaghan kay mga factors like dili ka regular ang bowel movement and all these things. Muna nya kasagaran ni Budjon na anay maigo sa mga edad 5 ngadto 30. Ang edad. Okay, so batan-on gyud ang mga kasagaran maigo ani. Babae laki kasagaran. Lalaki kasagaran. Laki kasagaran. Muna nga kasagaran sa mga na pedictomy may tawag ana. Kinig yung mga batan-on. Okay. Unya og inigbutuan na operahas doktor tantangot to ang appendix tahion na to sila. Wa naman, nag-cut naman. Nag-cut ana, samad man, samad. Ilabay ra. Ilabay ra. Ilabi na nga ipakita nas pasyente pag ma-i-preserve na doktor goday. Tanawa ko ni appendix, sus tanawa, burot na jud kayo. No, kung wa pa taon ni nato matangtang na buto na ni siya, infected na ni mong tibuktian, kuyaw na kayo, magdaldali na tag antibiotic ani. Pero buto na ay nisulti ng doktor, I will not tell the name. Na sa matag na po kuno nila nga pag-opera sa para appendectomy, upat normal. Upat normal. Ang unom appendix gyud problema appendicitis, ang upat normal. Ang ilang buhaton nila lang kuna ng kumpitan para mahubag. Para nablihan naman ang may hinungdan.
Kung may nakita hinunang anong sakit kayang tiyan, so kumpita na ito ng appendix para mahubag na niya. Natera so niya, nung tanaway mo, hubag niyo kayo. So, dili kita maka 100% sure nga it could be a case of appendectomy. Ilabi na kung base-basihan lang nato sa laboratory o physical exam nga dita mo adto further labi na doon na may mga hospital nga wapay CT scan no napay hospital nga wapay ultrasound so bana-banaon las doktor gadali man ta urgent man ASAP so dito opera og appendectomy. Ngayon bandok ang tuo nga nasa appendicitis ang tuo sila na tungod kay sakit ang tuo nga tiyan nga bahin dapit sa pusod pero dili pa na sure og appendicitis yun na kay nagtuoban po basin ug kuan na kay problema sa mong kidney. So sa may nanggingon lang failure kidney or kanini ang batos kidney o sa dok? Well, ang unang namong i-consider na ang sex sa tao, babae ba naglalaki. Kay kung babae, daghan tag-entertain kanang gitawag na mo differential diagnosis. It could be problema sa matris, problema sa ovaryo, problema sa fallopian tube. No, usa na ba kay one thing sa hospital pa ko kaniadto, tanaw ginila appendicitis man sus pag ultrasound bata mo day nga naa sa fallopian tube kanang gitaw na tong ectopic pregnancy ang bata ni tubo sa tubo nga di ta sa pwede diha kay busubra sa 2 ka buwan bubuto man ang tubo so may gani kay 1 month and 2 weeks pa to siya pag mabot 2 ka buwan ya tan-aw nila appendix man gyud problema sa appendicitis pero pag tan-aw sa ultrasound bata so immediately operated on just like pag opera sa appendix na-libre ang pasyente. Another is it could be kidney. Okay? Kaya nga naman, kaanggit-anggit ang lokasyon. Nga ang iyang sakit, ang tinugdan sa sakit, ang radiation sa sakit, diha ging dapita. So muna nga, daghang tanaunon ang doktor, muna nga nagpasalamat nga gawas sa ultrasound na anatay CT scan plus laboratory, making it na halos 100% na di gid masayop ang doktor sa iyang diagnosis. So mga nangutanaw ka ng budok kay anggid-anggid paparihara o mga simptomas ang appendicitis o kanina kay sakit sa kidney. Pero makita na sa x-ray dai dok no? Makita na sa labi x-ray. na ultrasound. So siguro gyud ug sa imong sakit kung mo-undergo ka ani nga mga laboratory. Sige. So kanini ang unsa mga tong buhaton dok para malikayan ta ning mga sakita? Okay, like appendicitis no? As we said, kung nisubra nagkag 30 anyos murag libre-libre nagka no kaysa katong gingon ako 5 to 30 ang muna gina pinaka-common nga edad nga mga egos appendicitis muna nga para sa ako is to keep your body active. When you say active, exercise nga naman ang exercise magzoon is it will makapa-facilitate na sa kini ang regular bowel movement no kaysa galingkod na katibok adlaw wag ka pasingot kay kung mag-exercise ka lakaw ka bisag 20 minutes a day lang makapasilitate na nga wag ni mapundo nga hugaw diya sa imong kitaw na tong large intestine so it helps eliminate nga the kaso nga magka-appendicitis ka. Ikaduha, one more thing rin po dyan kining appendicitis may pagka family history po ni pila ka porsyento nga ang imong lolo imong papa nagka-appendectomy beto imong singso nagka-appendectomy beto ningali although they cannot explain how and why nganong murag it also runs in the family pero mo na nakita sa research nga kung doon na mo family history nga nagka-appendectomy tungod sa appendicitis then could be a possibility nga moran po na sa pamilya. So kung doon na yung mga history ang mama o papa o lulu-lula posible mga apo mga anak maka-experience po rin yan although less lang pero naagit murag mukatay man nasa line sa family wala ni sa kinaon wala po ni sa lifestyle sa kini yung dapat regular na gid ang pagkalibang katusang mga as I said nga mga bata no nga dili mo undergo purga kaya purga na to as bisag once a year lagi ng purga na to deworming it can also help minimize the rest. Okay Dok, salamat kayo sa oras Dok. Parting message mo Dok sa mga listeners o viewers sa Facebook page sa Bombo Radio Cebu. Yeah, may suon again nasayod man ta nga tanan mahal karong panahon na magpa-hospital ka mahal, magpa-doktor ka mahal, tanang tambal mahal. So in this case no tanan kidney problem na liver problem ang ato ra gyud is prevention. As we said in English, prevention is much better than cure. So, hangyon ako yung tanan, dapat kitang tanan, regardless sa itong edad, patanon, idaran, tiguang,
super senior na inyong edad, dapat concern kita sa atong panglawas. Because usa atong lawas, ato ning bantayan, maura nitong puhunan. Gusto ka mabuhi o makapanginabuhi, make sure nga kanunay nimong giyatiman ang imong lawas, ayaw patagag kaon, sobra nga mga anything nga in excess. No, everything should be in moderation. And everything nga ang likayan, like sigarilyo, sobrang inom, likayan. Rest, matug tag klaro, 7 to 8 hours a night, exercise gamay, pakitas adlaw 10 minutes a day, basta na adlaw, take tag vitamins, mao ni ang atong pagpalingkon sa atong imunidad para kung maigo tag mga sakit, di ta dali mulo ka pa.